Sa Surigao del Norte, sa Greek national ang gingong nang-molestiya sa 10 anyos nga batang babae, Arestado. Gidakop ang Greek national nga si Vasilios Socayos, 65 anyos, suman gireklamong nang-molestiya sa 10 anyos nga batang babae sa Malimono, Surigao del Norte. Sa investigasyon, namatikdan kuno silang silingan ang pagsulod sa batang babae sa balay sa sospek. Niadtong Oktubre 25, busa dali niya kining gireport sa barangay. Nag-inusarang nagpuyo sa iyang balay ang langyaw sanglit bulag na kini sa asawa. Sa tabang sa mga barangay opisyal, ilang gituktok ang balay apan midumili sa pag-abli ang sospek. Nasayra na lamang nga sa bintana pa sikretong gipagawa sang bata. Aron maaresto ang langyaw, ila kining gireport sa kapulisan. Giangkon sa langyaw ang maong krimen kini tungod kuno sa iyang kamingaw. Wala man kuno niya gipugos ang bata nga mosul siyang balay sanglit na anad na kuno kini nga iyang ginatagan og kwarta matag moagi siyang balay. Kasong rape ang yatubang sa suspect samtang anaa na sa kustudiya sa Municipal Social Welfare and Development Office ang biktima.